Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausa kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na gyud ang kalinaw diha sa panimalay mga pamilya. Sayod kita ang pamilya mao gyud ang tuburan sa kinabuhi o kaluwasan. Iampo sab nato ang ato mga benefactors, donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagis pagpamalit aning ato mga slots nga unta lig-onon o hatagan og tinuod nga kabalaan ang ilang kinabuhi o ang ilang mga pamilya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O makagagahom nga Dios, ang nagsingabot nga pangilin sa pagkatao sa imong anak, maghatag unta kanamo sa panabang niining kinabuhia o sa mga ganti sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga maghuhukom. Unya dihay usa ka tawo nga ginganlag Manoa. Tagalungsod siya sa Zora og sakop sa banay ni Dan. Wala gayud manganak ang asawa niya. Mipakita sa babay ang anghel sa Ginoo og miingon, wala ka manganak, apan karon magmabdos ka og manganak og lalaki. Ayaw gayud pag-inom og bisan unsang bino o ilimnong makahubog o pagkaon sa bisan unsang kalanon nga gidili. Tungod kay magmabdos ka og manganak og lalaki. Ayaw gayud patupihi ang iyang buhok, kay sukad gayud sa iyang pagkatao, ihalad siya ngadto sa Dios, ingon nga Nazareo. Siya maoy muluwas sa Israel, gikan sa mga Filistihanon. Unya, milakaw ang babay o giingnan ang iyang bana. May tao sa Dios, nga miduol kanako og makahadlok ang iyang panagway, sama sa anghel sa Dios. Wala ako mangutana kundi in siya gikan ug wala usab siya mutug-an kanako sa iyang ngalan. Apan gisultihan ako niya nga magmabdos ako og manganak og lalaki. Giingnan ako niya nga dili ako mag-inom og bisan unsang bino o ilimnong makahubog, ni magkaon og bisan unsang kalanong ginadili. Tungod kay ang bata ihalad ngadto sa Dios, ingon nga Nazareo sa tibuok niyang kinabuhi. Ang babay nanganak og lalaki ug ginganlan niyag Samson. Ang bata mitubo og ang Ginoo nagpanalangin kaniya. Ug ang Espiritu sa Ginoo misugod paggahom kaniya samtang didto siya sa kampo sa Dan, tunga-tunga sa Sora ug sa Estaol. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Una ako sa imong pagdaig, ug awitan ko ang imong himaya. Una ako sa imong pagdaig, ug awitan ko ang imong himaya. Pagpakahimo akong bato nga dalang panan, usa ka kuta nga maghatag kanako ug kasiguruan. Ka ikaw man ang akong bato ug akong kuta. O Dios ko, luwasa ako sa kamot sa dautan. Una ako sa imong pagdaig, ug awitan ko ang imong himaya. Kay ikaw ang akong gilauman, o Ginoo. Ang
ang akong gisaligan, O Dios, sukat sa akong kabatanon. Diha kanimo nagasalig ako, sukat sa pagkatao. Gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Puna ako sa imong patay. Maghisgot ako sa gamhanang mga buhat sa Ginoo. O Diyos, magsugilon ako sa imong ulusahong katarong. O Diyos, gitudluan mo ako, sukat sa akong kabatanon. Ug hangtod karon nagasangyaw ako sa imong katingalahang mga buhat. Puna ako sa imong pagdaig, ug awitan ko ang imong himaya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa panahon nga si Herodes maoy hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag Zacarias nga sakop sa parianong laray ni Abias. Isabel ang ngalan sa iyang asawa nga sakop usab sa usa ka parianong banay. Silang duha nagpuyog dalaygong kinabuhi atubangan sa Dios o nagtuman pag-ayo sa tanang sugo o balaod sa Ginoo. Wala sila'y anak kay dili naman makapanganak si Isabel o siya o si Zacarias tigulang na kaayo. Usa ka adlaw ni ana nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan pagkapari atubangan sa Dios diha sa bahin sa pag-alagad nga iyang angkon adlaw-adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mga pari, napili siya pinaagi sa ripa sa pagsunog sa insenso didto sa halaran. Busa misulod siya sa templo sa Ginoo
samtang nagampo ang panon sa mga tao didto sa gawas sa takna nga gisunog ang insenso. Unya usa ka anghel sa Ginoo mipakita kaniya, nagtindog ang anghel sa tuo sa halaran diin gisunog ang insenso. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nalibog og nahadlok siya. Apan giingnan siya sa anghel, ayaw kahadlok Zacarias. Gidungog sa Dios ang imong pagampo ug ang imong asawa nga si Isabel moanak og lalaki. Nganli siyag Juan, inig katawo niya, magmaya ka og malipay ingon man ang uban, kay mahimo siyang dako atubangan sa Ginoo. Dili gayud siya moinom og bino o isog nga ilimnon. Sukad sa iyang pagkatao, mapuno siya sa Espiritu Santo ug daghang mga tao sa Israel dad-o niya balik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Mag-una siya sa Ginoo ug makabaton siyag espiritu ug gahom sama sa nabatunan ni propeta Elias. Himuo niya nga ang mga amahan ug mga anak magkauli, ang mga masupilon iyang pabalikon sa matarong nga dalan, ug ang katawhan andamo niya alang sa Ginoo. Giingnan ni Zacarias ang anghel, unsaon ko man pag-ila nga tinuod ang imong giingon kanako. Tigulang na ako ug tigulang na usab ang akong asawa. Ang anghel mitubag, ako si Gabriel nga nagtindog atubangan sa Dios nga maoy nagpadala kanako aron pagsulti ug pagtaho kanimo niining maayong balita. Apan wala ka motuo sa akong mensahe nga matuman gayud sa hustong panahon. Og tungod kay wala ka man motuo, maamang ka. Dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuman ang akong gisaad kanimo. Niining higayuna naghulat ang mga tao kang Zacarias og nahibulong sila nganong nadugay siya kaayo sulod sa templo. Sa paggula niya, dili na siya makasulti kanila, busa nagtuo sila nga nakakita siyag pananawon sulod sa templo. Ug tungod kay dili man siya makalitok bisag usa ka pulong, misinyas na lamang siya kanila. Pagkatapos sa iyang turno sa pag-alagad sulod sa templo, mipauli si Zacarias sa ila. Wala madugay, nagmabdos ang iyang asawa nga si Isabel ug wala mo biya sa balay sulod sa 5 ka bulan. Mingon si Isabel, karon mitabang nagayod kanako ang Ginoo niining paagiha. Gikuha niya ang naghatag kanakog kaulawan at tubangan sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daingon ikaw, O Kristo. Ang unang pagbasa ug ang atong Ebanghelyo naghisgot og mga magtiayon nga way anak. Unya sa sige nilang padayon sa ilang panagtiayon nga nagsunod sa kabubuton sa Ginoo og nagtinarong isip magtiayon, gitagaan silag mga anak. Kining ilang mga anak pulos gyud dunay sana kalambigitan sa kaluwasan sa katawhan sa Israel o katawhan sa tibuok kalibutan, nahimong mga
agianan sa kaluwasan. Si Samson, ang anak atong Manoah, nagplano ang Ginoo nga mo'y muluwas nila sa mga Pilistihanon, kay mao man to'y ilang mga ligong kaaway nga mupildi gid nila kanunay. Nya si Juan nga magbubunyag, anak sad ni Isabel og ni Zacarias, nagplano sad ang Ginoo nga maoy muandam sa katawhan para sa pag-abot na giyot sa tinuod nga manluluwas. So nakita nato nga kini di ay panagtiayon, kini bang pagtipon sa babae o sa lalaki dihas kaminyoon, dili di ay importante ang anak. Ang anak ba dili importante? Na maguyoban maghilak-hilak kay wa pagid sila'y anak. Hangtod na lang noon, mutisting na lang may usahay. Hasol kay sige, ampo mi pabrir, ampo mi pader. May kay ingnon, testingan na to, be. Naapagyoy bati kayo nga prinsipyo sa mga manag-uyab. Magmabdos usa ta, magmabdos usa ko, una pa ta magminyo. Kay haron siguro gyud nga ini kaminyo nato naagitay anak. Murabag ang sentro ba sa kaminyoon ang anak. Lahi ang kaminyoon, lahi sad nang pagpanganak. Okay, lingay mong tupad ing na pagminyo ninyo, wa pa mo adtoy tinukhangay. Muna karon, dili na kayo oso nga inigminyo, wala pa maghilabtanay ang lalaki o babae. Ang kasagaran karon, inigminyo, human na, tinukhangay na, to the max. So, imbis himuong agianan ang kaminyoon sa planos kaluwasan, nahimo na noon ang kaminyoon nga tubag sa sala. Nahimo pagsugod palang daan ba? Naana ang sala, dili kaluwasan. Muna ka ng mga sakramento, bunyag, konperma, gikinahanglan kay nas kaminyoon o kanang kumpisal. Nga naman, aron malimpyo. Ang nakaapan lang kay ang mentality sas na nagminyo, wa mo igo sa planos Ginoo nganong gibunyagan ta, nganong ni konfirma, nganong nangumpisal. Unsa may tumong aning tulo nga gi-require manis kaminyoon. Unsa may tumong aron siguro gyud nga wa tay sala og nakasabot ta nga ang Ginoo gid ay maisundon. Ang Ginoo gisundon badili kita. So hunongan na ng mentality nga magminyo ko aron asa na kinahanglan gyud nga sa kaminyoon na agi anak. Ang nindot magminyo ko kay kabubuton is Ginoo. Nya unsa may timailhan nga kabubuton is Ginoo naa kay lalaki, naa kay babae naghigugma ay mong duha. Ayaw sa nang panganak, naghigugma ay mo. Lahi man ang gugma sa babae o sa lalaki, lahi sa nang gugma sa pagpanganak. Ano wa mo kasabot? Ang sama ng gugma sa lalaki o sa babae nga gustong magminyo, nga sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, andam kang mupuyo, kuyog anang maong tao, hangtod ka mamatay. Kana mo na itinuod. Naiuban karon mo ingon pag yun ang mga ginikanan, sus, og di pa lang tungod sa mga bata gipyaan ko ng panuwang dako Ana, ipasangil sa mga bata. Saon man, nanamay anak. Minyo na lang kay nanamay anak. Sayop gida kay siya.
Mao na nga kung mamabdos ka kay nasipyat mong mga manag-uyab, namabdos ka, dili sad na rason nga magminyo ta kay mabdos na. Lain na sad na siya nga sayop. Ang gipasangil nimo nganong nagminyo kay mabdos. Ang mga buangon mo. Unya day wa mamabdos, sige lang yung tinukhangay, way minyo ay. Sige lang yung pakasa, way minyo ay. Namabdos man, ala, minyo ta. Di gyapon, kung ako'y inyong pangutanon na moingon yung ko, pakatawhasan ang bata. Kay murag na pressure mo karon. Niya, ighumag kataos bata. Wa gyapon mo'y hinikapay, wa na mo'y tinukhangay. Pahumna usag mga usa ka tuig gikas pagpanganak sa bata. Niya human mamalandong mo kung andam ba gyud mong magminyo sa usag-usa. Andam ba mong mag-inunungay hangtod sa kamatayon. Ayaw ipasangil ang bata kay kanang bata mamatay ra mo na anytime. Ni human ninyo kasal kay naay bata, ni ang bata ninyo naligsa sa balhabal. Magbuwag na sad mo kay wa na may bata. Mga buangon mo. Unya aron pag-ingon sa babae nga namabdos ko, pila ka buwan, 3 ka buwan, minyo dayon mo. Pag 5 ka buwan, nalaglag ang bata, magmahay ka, at limal, hinayak makugminyo aning buang may. Ana, ayaw ipasangil sa bata, ayaw ipasangil sa pagkaminyo. Ni aron dili makapasangil, inikamabdos sa babae kung pananglitan yung nagbinuang mo, pagkamabdos, ayaw sa pagbuwag sa amog puyo, ayaw pagtipon. Nasa uban mingon, nganong nagtipon naman mo ron, nganong gapuyo-puyo man mo ron, namabdos man ko padir, mo nang nagtipon mi. Nganong nagtipon man mo, ugwa day ka mamabdos, di saan mo magtipon sa dili. Nya pagkamabdos, nganong nagtipon man mo, mabdos naman ko, rason day na. Nga pwede ra magimugdi magtipon. Ni samot na nung inyong sala. Nakasa naman gani mo, kay namabdos, nagtipo na ginoon. Mao na pa dir, puslan mang naligo, mang lugod na lang. Tiwasan din mo ang sala. Mo na gi-describe gidinhi nga si Zacarias o si Isabel nagpuyo sa mataro nga kinabuhi atubangan sa Ginoo. Di lang atubangan sa tao, kay para sa mga tao, sa lawayon man to silang duha kay way anak. Sa ilang panahon sa una, basta minyo mo niya, naniguang na lang mo, way anak, mura kag tamayon. Mo bitaw si Isabel, pagkamabdos niya, ingon, gikuha na gyud ang kaulawan nga di anako. Uwaw kaayos man nagtiayon nga way anak sa una, pero nagtinarong sila sa ilang panagtiayon, hangtod na tiguang sila. O kining maong pagtinarong nila ni Zacarias o ni Isabel, nahimong basihanan sa Ginoo nga anhin ako iagi ang introduction sa kaluwasan, ang maguna aron pag-andam sa tinuod nga kaluwasan. So unsa man day requirement gyud sa tinuod nga managtiayon? Una, kanigyong maturity sa huna-huna o kasing-kasing. Unsa may maturity sa huna-huna o kasing-kasing? Nga nakasabot ka nga kining imo karong gipangasawa, kining imong gipamana, kabubuton is Ginoo base sa inyong attraction sa usag-usa nga gusto mong magminyo. Ako sa una, na-attracted man gyud ko atong akong mga uyab. Napo man to kabuk akong nagian nga uyab, pero ang pito ato gitawag nila sa to'y term na to sa una katong mga batanon pata na fling-fling na asay puppy love ginana no kana bang murag gugmas itoy no ana bang itoy nga di gyud tininood ba high school di man ko ato ka uyab-uyab og daghan-daghan, pero pag college na nako 20 na may akong edad ato, pag college tinarong na gitong ako. Niingon na gyud ko pangminyo ay na gini. Ana. Nya kay pangminyo ay man, nya naaman ko sa simbahan nag-alagad, ni saa jud ko sa akong kaugalingon. Bisag
pagsugod na kong panguyab, mga 15 man tingad akong edad ato, nakauyab kong sugod. Ako na sa ko, dito ra sa kahogan ba, kanang mga mangarga sa dito, nangasunog sang naong sa init, ay pulos mami dito mga kargador, pling-pling. Pero nisaad na ko sa kong kaugalingon, di gyud ko premarital sex, di jud ko buhimo ana. Ako yung una-una inighuman yung kasal, una pag yun ang sex. O kaluoy Ginoo, ako gid na siyang natuman. Mao nang perti na ko rong mahaya. May pa. Wa jud ko nagmahay. Ang ano man, kana manggong maturity sa hunahuna og dire magbase na kung kamao ba kang mupugong sa imong kaugalingon. Kanang bata nga dili pa matured, mailhanan nimo kay mangihi panas banig or sa iyang higdaanan. Di ka pugong sa pangihi. Di sana siya kapugong sa iyang paghilak. Kalit lang naghilak bisag daghang tao, di pa na matured. Pero kanang matured nga tao kamaong mo pugong. Muna ang atong simbahan, ang minimum age sa magminyo sa ato ng simbahan na sa canon law, wa pa na mausab nga ang babae kinahanglan 14 anyos, ang lalaki 16 anyos. Muna yung minimum age sa atong simbahan. Nya tungod kay ang civil kaning requirement 18 man mo nang ning dinhi labi na din sa Pilipinas ning kuan sa daning adjust pod ta aron dili daghang hasol di man nato ma-register ang 14 og 16 kanang ato na lang sang iigo og 18 ang minimum age atong gi level ba sa atong family code sa Pilipinas. Pero sa ato yung simbahan pwede gyud kaslon ang 14 og 16. 14 ang babae, 16 ang lalaki. Nay nangutanan ako, ikaw pa der, mukasal ka. Nako mukasal gyud ko basta matured. Sa unsa man pagkahibaw nga matured na sila, nakuha sila nag-sex. Gusto silang magminyo kay naghigugmaay pero wa sila mag-sex. Matured na. Kanang kamaong mo pugong ba? Pero kanang 31 edad, 35 edad nagminyo pero nanay anak, immature na. Wa na'y klaro. Bisag 40 pa'y edad, niya nagpuyo-puyo na, mga immature na. Namiligro ng ilang kaminyoon. Hilinga imong tupad. Yung na mature ka o immature. Yung na, pangutan na. Kanang nagsugod, naghilabtanay, sexually, nga uyab pa lang, mga immature na, di kapugong, sama na bang, pataka lang kag pangihi, mangihi lang ka dias poste, mangihi lang ka diya ng daghang tao, atubang pa, hinguyab pa, nga ana pa, mga immature na, di ka mo aninaw sa palibot, unsa man ni, angayan ba ni dinhing, mangihi ko ana. Nga nabitang magbiyahe mi, nya kay hiyo na kay ko ingko pangitag ihianan gar kanang ato akong driver bus Edgar ingon day siya ingon niya kani pa dir nako wa ka makakita na daghang tao na kana ganing balay na may libon pa dir nako nya ga clerical ra ba ko moingon lang pare ay pataka lang ko ana murag iro nako dip alang ko pare sugot ko diha dapita nya aton sa unahan kani pa dir nako hawan kay istanan insya ablihi lang ng pultahan ako onya ang moagi nga mga kuan makakita na pare ay taka lag pangihi kana managana ta ba kamao kang mupugong dito na las unahan oy sus inighikap lahos yung layog lahos yung kuot buangon ka di na angay minyoon sa ako lagi ng standard kanang kamaong mupugong kana bang inig tinusikay ninyo dinhira takotob ana inig aksyog dulhog kamot ayaw sa dinhi na lang kotob mangundang na ta nya magtiam-tiam imong ba lami ata pero unsa man kinahanglan yung undangon kay ngano man dili paron mao ang panahon
Mao na siya. Matured ka. Sama sa nang mukaon ka, di ka patuyag kaon, hangto na lang no di nakahapit ka barog. Nga di hinakutob ang imong gikaon. Igdugab ni mo, mugawas ng pansit. Buangon ka. Dili ka matured. Kanang inom, hangtod yun magsarasay, hangtod yun nga musawom siyuta, kana dili na matured nga pala inom. Kamao kang mutanaw asa ang limit, maunay matured. Di ka magpadalang sa imong emosyon. Nga naman, kanang emosyon para nas mga immature. Kinahanglan doon naging maturity nga mo temper sa imong emosyon asa ra ni kutob. So kamong magbinyo, mahimo mong agianan sa kaluwasan, apil na sa naming magpari, basta matured ta. Nya unsa may matured person, sama ni Zacarias, sama ni Isabel, o kadtong mga si asawa ni Manoah, kanunay nagampo sa Ginoo, nagtuman sa sugo sa Ginoo, bisan pa ang ilang gipangandoy, wa na matuman. Bisan pa ang ilang pangandoy nga mga anak, wa na matuman. Muna si Maria sa si Jose, matured, wa maghilabtanay, pero nisugot nga mamabdos si Maria. Nga naman, kabubuton mas Ginoo. Ang tinuod ay matured persons nga angayang magminyo, kana gyong kamaong musunod sa kabubuton sa Ginoo, dili musunod sa kabubuton sa tao. Kay kasagaran kining atong tawhanon nga kabubuton, immature in relation to morality. Kasagaran gyud. Kana ding mag same-sex union, purti gyud ka immature. Murag way buot. Sa tinudanay lang. Ngano man, wa ka kahibaw nga ang pagminyo agianan manas kinabuhi, unsaon pag-agis kinabuhi anang inyong gihimo nga pulos man mo laki, pulos man mo babae. Pagkamabaw sa inyong nasabtan, kana ra gyung gitawag og emotional satisfaction. How about the spiritual satisfaction and the social satisfaction? Imagine magminyo ang tanan, parihas na babae ug lalaki, mga matay tang tanan, kay wa nay mga bata nga manggawas gikan sa taguangkan sa mga babae. Socially dangerous, spiritually dangerous, emotionally immature. Manindog ng mga matured. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, ang Dios dili gayod malabwan sa iyang kamanggihatagon o sa iyang kaalam. Busa, mudangop kita kaniya sa atong panginahanglan o muingon kita, manggihatagong Dios, panalangini kami. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga bisan sa taliwala sa kawalay kasiguruan, padayon kitang musalig sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga sama kang Zacarias o kang Isabel, ang mga ginikanan may gugmaong modawat o mga tungdanan sa ilang mga anak, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga daghang mga kabatanunan ang manggihatagong mutubag sa tawag sa pagkapari o pagkarelihiyoso, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga ang Ginoo mualim sa mga masakiton ug muhupay sa mga himalatyon, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan,
nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga sila nga mitaliwan na mahirangpong mudawaton ngadto sa kalipay sa Dios nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Ginoo, pun-a kami sa imong espiritu sa kaalam ug gugma, ug dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy diha sa pagpaubos sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo, sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa walay hunong kining gasa sa among gugma aron matuman ang mga katuyuan niining santos nga misteryo ug madangat gayod namo ang among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo, mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Pasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon ug kadtong nabiktima sa mga gubat, mga kalamidad o mga pangabuso. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa itong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Kaluy kami Ginoo aron kami nga nahinluan sa mga sala, maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos, pinaagi sa imong Dios nung panabang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Atong manglingkod ta. Ato na usab karong himuon ang paghalad sa ato mga petitions o mga pasalamat base sa atong gisimboluhan sa ato mga Christmas balls.
magampo sa pagpanalangin. Langit nung Amahan, ikaw ang tuburan sa tanang mga grasya nga among nadawat o gikinahanglan. Angay gayod nga kami magpasalamat kanimo kanunay. Busa bendisyon ni kining tanan nga mihalad sa ilang mga pasalamat ug hatagi sila sa kalipay ug katagbawan sa kinabuhi. Dawata ug panalangini usab ang tanan nga mga petitions nga gipangamuyo kanimo, hinaot nga madawat nila kini alang sa kaayuhan sa ilang kaugalingon ug sa kalambuan sa tibuok simbahan. Amo kining gipangayo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Atong hatagag masipang pakpak ang nihalad karon sa mga petitions. Salamat. Kining atong gibuhat nga usama ni ka fundraising ato ning gamiton usab sa pagpahalipay sa atong mga nagtrabaho dinhi sa simbahan sugod atong Enero hangtod karong Disyembre. Unya inigabot sa atong Paris Christmas party nga pagapaapilan nato sa tanang mga active mandated organizations and ministries. Ayon lang na igtapos tuig na asatay ikapahalipay kanila. Karon atong bendisyonan ang atong ikhap. Labing gamahanan og mahigugmaong Amahan tuburan sa tanang kinabuhi, grasya ug gahom, gihimo mo kami sa imong larawan o kasamahan aron mo ambit sa imong kinabuhi, kalipay o kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak nga malipayon o mapasalamaton nga mihalad nganha kanimo sa ilang mga edad o kinabuhi, pinaagi sa edad ko, halad ko or ikhak nga programa niining tuig 2023. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan ilabi na gayod sa kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod, batok sa mga dautan, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o buluhaton karon og sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Birhen sa Santos nga Rosario, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami.
So mautoy mga timaan sa immaturity. Sige, salamat niya sa atong mga pahibalo. Una, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang Dios nun nga kaluwasan niya iagi niya sa pamilya. Ang pamilya, ang amahan o ginahan, ang bana o ang asawa, kinahanglan gyud nga hingkod ang panghuna-huna, matured, kamaong mupugong sa kaugalingon, kamao sang mubuhat sa kabubuton sa Ginoo bisan pag sakit o kaha bugat. Salamat sa mga misunod sa kabubutos Ginoo sa pag-alagad nato dinhi, ang atong mga pimag, ang atong mga barangay officials, mga barangay tanods, ang atong mga kapulisan, atong mga medics, dias gawas, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong mga ushers and usherites, ang PYCC, ang atong mga love offering assistants, ang atong mga sacristans, mga parish personnel, ang atong mga IT, atong SOCOM, ang atong choir, ang St. Vincent Youth Choir, o ang tanan nga mihimo sa ilang formal offerings karon, pinanguluhan sa bread and wine offerers nga sila si Mr. Henry o Mrs. Leonarda Munisit and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Usbo nato ang pagpahibalo nga sumala sa nauyunan sa atong Parish General Assembly niadtong September 15, 2023, ang atong Parish Fiesta ni San Vicente Ferrer, pagahimuo na sa ikaduhang Sabado sa Pasko sa pagkabanhaw, second Saturday of Easter. Busa karong tuig 2024, tungod kay ang Easter Sunday maatulman sa March 31, 2024, ang atong Parish Fiesta pagahimuon sa Abril 13, 2024, Saturday. O magsugod ang atong Novena Masses sa Abril 4, 2024, Thursday. Mga leaders sa kapilya, take note ani, nga sugod karong January 2024, aduna na kitay ipatuman nga compulsory attendance sa atong Chapel Federation monthly meeting matag first Sunday of the month. Gikinahanglan gyud unta nga ang upat ka mga opisyalis sa kapilya, President, Vice President, Secretary ug Treasurer mutambong gyud sa monthly meeting. Kung walay representation ang kapilya sulod sa tulo ka sunod-sunod nga mga bulan, 3 consecutive months, sulod sa usa ka tuig, dili na maapil ang maong kapilya sa mga benepisyo nga ipanghatag sa parokya, sama pananglit sa pagpanghatag o mga bugas, pag-apil sa mga contests, pagpangayo o pagpaayo sa mga gubaon nga mga balay o uban pang mga ipanghatag sa atong parokya. Busa kung duna kamoy mga problema, mga chapel officers, sa pagtambong sa Chapel Federation meeting, palihog sa pagkontak dayon sa atong mga opisyalis sa atong Chapel Federation. Lastly, ang atong mga sisters dias gawas nga namaligyag mga items, religious items, ato nang suportahan tungod kay ila sa nang gamiton sa pag-atiman sa mga abused children and women nga ilang gipang atiman karon. So ang inyong mga pagpamalit anang ilang mga items nagkahulugan sad og tabang ngadtos mga labing nang inahanglan. Ang atong lugaw dias gawas available gihapon, pero ay lang mo pagdumog, ay san mo pag-ilog, ay san mo pagmahay kung di na mo makakaon. Ngano man kay pakapin ra gid na ang matured person mukaon na kung naay kanunon, di ra sa na mukaon kung way pagkaon. Pero ang immature masuko kung wa nay pagkaon. Mga mature naman mo tanan, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kaning og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan.
ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong pagpakan ang mahal nga Birhen Maria ug ang Ginoo nga atong Dios. Salamat.